there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. May galang may buntag ninyong tanan, may buntag na usab. Welcome sa atong pagpanagbanuban sa atong tulumanon ang issue Justice City. Nininga daw may galang na Martes o Miyerkules, ibalik na minunta. Dos na. Yun. Nining bulan na to may galas Disyembre, adlaw sa inahan sa kanunay panabang. Kumusta ka mong tanan mga suki ta? No? Mga binatitig paminawan na taman maabot sa itong Sibya karong buntaga. Mga pangalayag panghinaot niya na sa Mayo, biskay panglawas kita nining adlaw. Ato mga dagpaners, may buntag ninyong tanan. Good morning, ha? Salamat sa makanunayon ninyong pagsunod o sa tanan ng mga paminawan. Thank you guys sa pagsunod ninyo. Bisan pa man tuod mga higalang wa may kapang apod-apod ninyo adlaw-adlaw unsa ba? Madomingo lang ta may higalang kapang hatag palipay nga ninyo. Pinagi sa atong ginagmay mga pangutana para Paul alang sa 50 pesos nga load, no? Kada Domingo lang na mga kaigsuunan na to. Iniya Sabado, usahay po naa mga higala niya na, pero mas inungtang kanunay inyo may galang inuntang matagamtaman ang mga kalipayon. Kalipayon man yun. Palipay lang ko na namo may gala sa matagal na Domingo. Alright? Pero sayod ako may galang dili kining among pahalipay nga tag 50 ka pesos nga load matag Domingo ug Sabado mura inyong gisulod kay sa wa pa may gala kani siyang ni ang mga pahalipay nga atong gihatag na ninyo. Gihatag may gala sa kumpanya sa inyo sa Radyo Rapido. Ibaw kung naana mo daan nina gasunod nga na to. Thank you. Thank you so much niya. Alright? Sige. Live kita din mutagaw sa maigala sa KBSI Facebook page. May mo ninyo maigalang malantawan ang nasampit maigalang page. Pag-i-search na lang din sa inyong Facebook account mga kaigsunan para magkuyog ta o ma-update ta sa nagakahitabo po na to sa atong palibot. Ha? Pwede ninyong liliod po may mo po mong mag-comment, no? Di na maigala sa comment section. Nining nasampit may galang Facebook page iya sa Radyo Rapido. Yan. Alas sige. Pwede po na ituod mong mulili may gala sa YouTube sa issue Justice City. Ha? Lilialan ninyo issue Justice City. Yan. Or Lindon Katulong. Pwede na liliod po din na mga kaigsunan na to. Okay. No calling. No calling please, ha? Watay tawagay din yung mga igala. Dili ta nag-entertain og tawag. Dili may gala sa atong pagkikubad-uban. I-text lang unsa na inyong mga concern. Okay? Ato na siya may gala katagag pagtagad. Alright? Kay kanang inyong tawag may gala, basta naka-airy na tangari. Kinatibukan, pero kung imong concern para lang sa imo na tawag, ala na ko dili may gala nga kung dispensa. Isgo tangari sa kinatibuk ang ikaayo. Alang sa tanan. Alright? Sige, sa mga viewers na to, good morning. Katong mga naglantaw na kaganina, may mutag ninyong tanan. Niya, si Ma'am Gloria Tuason Pinida, ingon sa Facebook, top fan ko na to ni siya. May mutag, happy viewing, mutag Sir Lindon, o Ma'am Rit, o sa tanang mga viewers and listeners sa programa sa Radyo Rapido. Salamat. God bless, Amping. Thank you po ninyo, Amping po mo. Ha? Usa sa mga top fan po na ito, mahigala si Ma'am Chu Nadura. Morning, Sir Lino, happy listening and watching here at Emily Homes Division, Santo Tomas, Davao del Norte. Ayan. Musta po, kang Sir Tatay Tots Marinas. Morning ko, Lindon. Watching you from Bagu, Aplaya. God bless. Thank you. Si RGN po, good morning, Sir Lindon. Shout out ko kay Rapido Mong Algabre, ang iyang classmate. And sa atong pag-upod nga viewer, may gala kay karong pagkukabantay ani kang Sir Roberto Amor. Yan. Good morning Sir Lind, good morning Sir Lindon. God bless sa inyong programa. Thank you ha sa pagsunod kay ninyo. Paki-share na lang pod ha. Paki-share niyo, i-follow na lang ninyo sa ubos-ubos gamay engineer. Katong taas niya usa tong duwa, nilalabyan. Programa. Ayan. Nibalik lang si Sir Dodong Aldipolya.
siya may gila ingon sa Facebook, sharer, naga-share. Paki-share na lang po ninyo. Ano? Kining ato abay lang Facebook page, ha? Good morning po kang Ma'am Gloria Tuason Pineda. Balik na to. Arnel Rocaborte, sir, good morning. Good morning, Sir Lindon. Happy Tuesday. Di ba ron Tuesday? Wednesday na ron, oy. Tuesday gapon, 1-2 na takaron. Babakward ng imo ha, sir. Merkules na takaron, dili kay Tuesday, Wednesday. Si Sir Tipoy Rodriguez, Stephen Rodriguez, good day, Sir Lindon, watching from Panakan. May buntag ni mo, Sir Stephen, aka Tipoy. Ayan. By accident, nagkakita mi ni Sir Tipoy. Alright? Sige. Alam, bitaw tuod, why biyahe, sir? Why mga ginagmay panginabuhin na to din na ron? Drive siya may gala sa iyahang nindot kayo sa kinan. Maragwa siguro yung biyahe. Karoon magtaga. Busa na kalili ang ako ang ino na to, may galang dugay na tigpaminawa na to, pero by accident, personal nga nagkakita yun. Okay? Kabalo ka kung paunsa na kita in general, nagyaw-yaw lang ko sa ako ang apo. Ayaw dito. Pangutanan ako, what color? Kaya ko anong po ni. Kanang Foreigner o may istoryahan. Kung 3-year-old yung apo. Siya, blue sa kanan ni Sir Tipoy. Siya, kaila mag-uling tinguga. Sir Lindon, wait, tinga ko, kuyawan, kaila man. Sige, kung tanaw. Siya, Tipoy Rodriguez, ikaw din, sir. Good, thank you sa ato ang unexpected nga parang kita. Himpan niya. Kaila mag-uling tinguga. May lahat magyapon in general. Kasi ako paminaw, lahi man ang nasa ere o diritas personal. Pero, yung may kalahian daw, ora. Sige. Lala, irutas pagpadayan nato din, bitaw. Thank you, ha. Ninyong tanan mga binatitang sukintig paminawan. May gala, alang sa inyo mga boti paabot po nga mga concern, ha. Nga, boti nyo may galang hatagan ito pagtagan may sigutan nga rin. O sa mga pangutana ba ugaling karon kung unsa-unsa din na. I-text ninyo lamang mga kaigsunan sa 0922-242-4802. Yan! 0922-242-4802. Okay? Katong concern, bitaw mga kaigsunan na to, bahin naaning ato ang gi-introduce ninyong produkto. Okay? Napakanindot mga kaigsunan, kani balita labot aniyo, katong melatonin, may gala ang DOST ha. Nga secretary si Fortunato de la Peña na kanayon nga naobserbahan daw kuno nila may gala adunay mga severe cases nga ilang gitagaan may gala og kanang melatonin. Nakabaton kuno mga kaigsunan natong improvement. Niya pa, ang ibig sabihin nito ay hindi sila masyadong nagdi-deteriorate kung saan kailangan kuno na nilang i-intubate. Ang ibaw mo may gila pagka COVID, no? Tao na COVID, mamuni issue sa pagkakaroon may gila kay hangtod sa pagkakaroon na mabitang naka-GCQ ta, no? Mabitang ang Del Norte na GCQ. Ang ubang mga lugar may gala sama na to, nag-revert back, bibalik sila may gala pagka GCQ. Kay kadaghan ang mga kasos nagpositibo. Now, may gala ang balita nga itong nahipos. May kabat sa mukulang o sobra, no? Sa 300 ka mga partisipante, ang sumala pa, gikinahanglan may gala sa gobyerno alang sa pagabuhato ni ining clinical trial sa paggagamiton unya nga gitawag og melatonin o ito. Ito yung sabi natin, melatonin bilang supplementary treatment. Pakinggan niyo. Bilang supplementary treatment laban sa COVID-19. Kini may gila sumala pa sa DOST, kung Department of Science and Technology. Now, sumala pa may gila ni DOST Secretary Fortunato de la Peña, lagi ilang na obserbahan nga katong doon ay mga severe cases nga
ila ko nung nahatagan may gala ni aning melatonin nagabaton ko nung improvement nga niya pa bot pasabot daw ko nung ini dili daw kuno sila tanto may gala nag-deteriorate kana bitawng mas nagakasamot nga nagakasamot ang ilahang gibati ibis nga laski nagkahinay may galag kaluya nagkahinay kaluya mo nagipasabot anang nagadeteriorate hangtod nga sumala pa nila gikinahanglang i-intubate no suksukan ka og bangagan ko galing ni imong liog ug asa lapit para makaginhawa ka lang ay kani may galang balatian nga COVID usa sa mas serious ng sintomas nani kanang shortness of breath kanang magisud ka ng gihawa ba nga bisan usaon nimo na ko ni istorya may gila dili lang ako i-divulge sa iyang pangalan nakaagig siya ani okay nakaagig siya ani although kining isa may gila di na ko i-divulge pero ang isa i-divulge naman niya mismo kay gobyerno man siya may gila official sa gobyerno si Yusik Ipimako Dinsing ang ako ang migo sa usa ka meeting mga higala pinaagi sa Zoom iyang gisaysay iya man to gibalita ug nabalita sa tibok nasod mga kaigsunan nga usa sa mga undersecretaries sa DILG na takbuyan og balati ang COVID taghanan in fact mga senador di ba inungdan nga ang mga opisina nila uban ngadto gina disinfect nagasirado sila no now balikan ako ang statement may gala ni Yusik Dinsing sa among Zoom meeting siyempre nabalita man to siya nagyang ko niya may gala nga nag-COVID positive siya mabitang ingong pa niya ang hirap para kang mapraning yung iba pag nasa isolation room ka na yung ikaw lang mag-isa ni wala ka makausap ay kung puntahan ka lang ng doktor hindi naman matagal puntahan ka ng nurse para bigyan ka ng gamot na yung para pang gamot lagi daw kuno na kuan kanang gamot good nga halimbawa gaubok ka ana igor itunol nga to niya with instruction of kano sana nimo imnon wala kang makausap hindi mo makausap pamilya mo kumbaga wala kang niya paita mo nang ang uban matigok na lang yun mas ma-depress man matud pa niya netong panahon may gila although naka-recover na siya okay na siya netong panahon lagi daw kuno nga niya pa mubo na kayo yung ginhawa wa na siya tapos na ito na ang katapusan okay kaya bisag lain na giniyang ginawa apso na niya may gilang hangin ay mo magsigi-sig pumunta na asa namang hangin diri napita nginig ginhawa ni mo siyempre mo suyop ka na di ba pag suyop sa hangin di na mo gikutob sa iyang dughan halos din makaabot sa tilaukan nag-isip na siyang ala na masama na ito but yaluoy sa Dios may gila kay dos man siya itong mga tambal no katong bang mga tambal nga dito may gila ang nakita og simptomas kaluoy Ginoo pagka anang buntag isud siya pagkahapon na okay na siya niya wa siya mahunghungan kana bitaw ingong panin yung bang hirap ka na paghinga sa normal daw in general kaliturahon gani ka na makapuha nimo ana bitaw pero kung kano sa inuon nga ikaw kinahanglan nga dunay mag-amuma diha sa imong kiliran wa diha mo ni siya may galang balatian sa COVID ug niya pa para kang mapraning di ba yung bang hirap ka na maghinga wala ka ikaw lang mag-isa sa loob sa isolation room wala ka mang makapitan wala ka mang masabihan mahirap ang hirap na akong talagang hindi ko na kaya ganon wala sabi niya kaya ang daming namamatay sa mga ganon pero hindi sinadya daw lagi nga i-isolate tungod kay para malikayan ang transmission no mo na containment para ma-contain may gila ang pagkuyana so nung nito na panahon nga
na siya na nga stage nga at first di bagod mao yang na tagamtaman. Nawa ang iyang panglasa, di na siya may gala makasimhot, may gamay ubo, sakit liog. Ano bitaw? Siya sigurado positive na siya kay katulad paggawa sa simhot, paggawa sa panilaw, positive. Kung iswab test siya, positive yun. Automatic, dala siya sa isolation facility, isolation room. Matayin nga niya. Wa pa niya ma-feel itong lisod yung ginhawa. Pero ingon niya pagkaugma maglain naman. Short naman yung ginhawa. Yan. So, talagang para kang mapraning. Niya, wala. Tapos na ito na. Hanggang dito na lang talaga ako. Ngayon, as ginoobe naman po, of course, ingon na, with prayers, lahat ng mga ampu-ampu, gihimo na lang niya. Ngayon sa pasaylo, sa Ginoo sumayang nahimo. Nga po niya may bawi. Sa iluon, ay anak bitaw, kanang wa kay istoryahan eh. So, sa ingon niya, ay kung lang bahala sa akin, Lord. Kaluoy baya sa Ginoo may gila, naulian siya pagkahapon, no? Wa tong iyahang guot nga ginhawa bitaw nga murag gitamakan og dako kayong bugat nga musubay gibutan sa mulugan nga ngano di man kamulahos ginawa ka. The same may gala nga kasinatian po atong nga kuang na istorya, no, nga ing anak siya gihapon. Now, ang punto is that doon na may galay naagin yung balatayanan eh. Bisan pa mag-ingon nga wala na siyang kuan, wala ambot lang kung pila punto sila kabok nga kayong wala, ilang man punto atong girespeto. Now, kita may gila kay karong panahon na musugutag sa dili, nahamang na siya. Gani may gila ang ultimo mga doktor karon lisod na nimo hagilapon. Lisod na nimo hagilapon adto kag klinik mga higala sus porbida wa dihan doktor. Kanang may mga klinik. Lagi lisod na hagilapon. Kuan sila kanang kumbaga elusive karon panahon na sa mga ginanglan nato tungod kay sila vulnerable po eh. Okay? Likay-likay po sila itaw, di ba? Pero katong mga nagtrabaho gyud may gala sa mga government hospitals, clinics, and so on and so forth. Mga frontliners, ika nga in short. Di na sila may gala wa kay mahimo call of duty and call of profession. Sila gikinahanglan eh. Okay? Muna na sila. Now, ako ni may gala misgutan tungod kay mismo si DOST Secretary Fortunato de la Peña may gala sa ilang giingong kining pagsuway, no? Kalabot ining melatonin, nakita nila may gala nga imbis i-intubate, tumbuslutan ang liog para makaginhawa, kung dito maging hangin asa ba na napita, pero sa paminaw na to may galawa sa liog eh. Wala diha na para may gala sa liog sa kung paminaw. Ang imong baga yun, nga mo may galay gapay-pay para ang imong ginhawa mulusot dito siya may gila nagka-problema eh. Ilabi na kung doon na kay gitawag na itong pneumonia. Okay? Kaya gid siya may gila pagka doon na kay pneumonia mataktan kay ining COVID hasta yung paita. Kaya nang paginhawa ni mo napakalisod maswerte ka nang baka lampas ka na. Now, iyang isgutan nga rin may gila nga 30 ka mga 300 ka mga partisipante ang ilang gikinahanglan. Kaya magpaigayon sila may clinical trial gamit ang melatonin which naa din himay gala niining ato ang produkto. Okay? Naa din himay gala sa sleep acid. Okay? Formulated with melatonin, chamomile o valerian root. Na, melatonin. May kala para masayod ta, kita mismong tao, base sa research nga kong gibuhat, doon na tayo kaugali mong melatonin. Okay? Kung doon na ang tao, nanong di maayo.
ang atong melatonin mga higala, mura bag pang antibodies siya. Yan na siya sa sulod sa atong may higalang utok. Na, kani siya, mo ni mo sukol ni ani unta mga higala. Kaya kani makuha ni, asa ni makuha? Makuha may higala sa ubang mga hayop, sa tao. O sa patong ubang makuha, basta sa mga hayop nga na. Na, dito na nila may higala kuhaon. Karon ikaw mismong tao, na kay sariling melatonin, nga mo excrete, mo gawa siya during imuhang katulgon. Okay. Mabito may higala kini, mas labing maayo alangan ha nato may higala kaning sleep facility. Kabalo mo nga no? Kaya panahon nga matug ka, mga higala nag-excrete siya. O ayan, mga dagway niya. Nag-excrete siya, nagagawas ba? Pero, ang iyang ginagawas, gamay ra. That is why mga higala, so doon na kay kung baga shortness ba? O, say tawag, other term na. Insufficient. Yan. Dili pa igo, nagigi-excrete nimo sa imong utok ng melatonin. So, pag makatake ka ni ani, kani siya may melatonin, iya may galang dugangan ang kakulangon sa imong melatonin so that mo relax kag maayo. Di ba? Mabitaw may gala para ka mapatulog ng mahimbing. Yon. Pag napatulog ka ng mahimbing, therefore, ang imuhang lawas may gala, big-un ka. Kay bunga siya sa mga stresses. Now, ang taong stresses may gala kuwang utog, sobrang trabaho, daghang gihuna-huna, kani mataptan kadali o balatian, kaya ang imuhang immune system mag-weekend, magluya. Kani may galay musuprimento ni anak. So, unsay relasyon ni anang melatonin nganong napil na may gala sa ilang estudyo sama si ingon nga rin ni DOST Secretary Fortunato de la Peña. Ng ilang ginaptis may galang partisipante, 300 ka mga participants. Because ang tao may higala pagka duna na ni ani, masuplimentuhan ka mga higala o melatonin. Which ang melatonin usa sa mga ingredient ni nga to may sleep facil o ang night tool, mulikon ang imong immune system. Now, paglikon sa imong immune system mga kaigsunan na to, naanay, kumbaga duna na likong sundalo ang imong lawas. Okay? So, kung sa'yo may tamo, dili ka matakbuyan o balatian na yun. Nga maong may galay ginasakyan sa SARS-CoV-2 or COVID virus. Okay? So, nga dapat masabtan na nato na siya. Siya, tambal na siya, no? Nagsuplemento sa kakuwangon mga kaigsunan sa melatonin nga gina-excrete sa atong utok sa panahon nga ikaw supposed to be magpahuway o matulog. Okay? Kung sa iyo sa melatonin, di na silang i-examine, sa ilang istudyuhan. Okay? Para ang tao i-boost ang iyang system. Ug dili siya masakit may gala o sa may sakyan sa COVID. Di man na musud sa imuha ugwa ka ng ubo. Di ba? Ugwa ka ng kalintura. Ugwa ka ng sipon. Ugwa ka sakit ang mong tiyan o imong throat, imong tilaukan. Sumagod, di ba ingon sila, pag doon na kaani, may posibilidad, labi na pag shortness na sa imong ginawa, sigurado na ginadinha, nawa na imong sense of smell, sense of taste. Sigurado ka na dinha, positive ka. Ano mag-positive ka? Tungkol kay kaning mga kaning gawas ng mga sintomas, muna siya ang iyang ginasakyan. You see? Nga nung musod, because huyang ang imong immune system. Nga no? Tungod kay posibleng kuwang kag tuog, stress ka, o kung naa ka niini nga matang sa ino na tong kahintang, may posibilidad dali ka matakdan. Karon, yun ka, sir, ganong natakdan na lagi na dito sa tapok.
Mutan siya. Kung wa ba siya niining mga ipangisgutan na ito nga stress siya. Mabitaw ni apil siya tapok-tapok in general para iluling hayaw ang iyang kinabuhi. Di ba? Ang gusto niyang kung sabay tawag na ito niya anyway. Gusto niya nga lahi na pod nga atmosphere. O di ba? Gikan ka dire, gikan ka sa trabaho. Tanawa kasagaran may gala mga ining ulahin na. Gikan sa mga trabahoan. Nisod gani sa trabahoan may gila ang virus. Di ba? Mga opisina. Diliin ka, mga pribado, mga dukas gobyerno. Okay. Tungod kay bunga sa stress. Okay? Huluya ang imong immune system. Munang dali ka takdag balatian. Pero wa ka matakdig balatian. Kanang balatian mo abot na to. Lahi pa tong comorbidity. Kaya ang comorbidity, balatian na daanan imong ginahambing. Like diabetes. May kidney problem ka na. May heart problem ka pa. Doon na kay pneumonia. Okay? Na kay pneumonia daan. Kini silang mga comorbidities na ginatawag. Mauni siya may gilay, mas pinakadali as again sa walay comorbidity. No? Ang naamay galang nga, ang pinakadali mataptan, I mean. Ang naalang may galang nga mga tao, nga wak ni ining akong gipahingan lang, pero gikalintura ka, giubo ka, gisipon ka, sintomas na siya may gala, nining balati ang COVID. Ang buti pasabot, may posibilidad ang imong system huya. Kung sa'y gikinahanglan, dapat may gala, may melatonin ka. Yan. Okay? Now, again, kini may galang atong mga gipaila-ila nga na ninyo, ako kapasalamat ko nga nikalit ni siya may galang gawas. But sa totoo lang, dugay-dugay na ni siya mga igala dito sa Luzon area. No? Dugay-dugay na dito sa Luzon area, kani siyang nasampit nga produkto mga kaigsunan. Wa lagi, because bago rin gawas ang pulong melatonin. Wa ma-hype o maayo, wa sila mga higala makaibalo, nga kanidi is dako kayo siyang tabang. Okay? Isilip pasil. Okay? Bawal lang mo inom ni ani mga higala kung kamo mag-drive o mag-operate o mga heavy equipments. Okay? Kini siyang nasampit nga produkto mga higala. Ako mong gidasig, may naa kay gibati karon uwa mag-take kay ini. Okay? Sa likod ni ani na yung mga prescription pananglitan. Warning. Do not drive or do not drive or operate heavy equipment while taking this product. This product is not recommended for pregnant women. Sa babae, di gani pwedeng buntis. And lactating katong patutoy. Those taking cortisonis, I know na ito, di ko kukuha sa cortisonis. Mga steroids, di sila pwede ani. See? May naay mga restrictions. And those who have problems sama sa kidney or liver. See, may naman restriction ilang ingon gani. Now, ilang ingon, consult your medical doctor or professional. Una man ugaling mo uban mo inom pa niyan kung doon na kayo hindi pangbati. But akong gidasig ta mo, labi na og parang na to normal wa tayong bati. The best niya to ni. Okay? Para maproteksyon ang daan ta mga kaigsunan. Nitol the same, daay 3 mg nga melatonin content may gala kininini. Unsay kalahian sa Sleepacil? Sleepacil may laan ni siya ay melatonin. Ang kalahian kay kini siya may gala while sobra kang stress. Okay? Kuwang kang tug. Ani siya. Kaning nitol kuwang kang gihapog tug balik ko na po. Sleepacil tabangan ka nga mas smooth ang imuhang tulog in general kung di ka makatog bisag usaon niyo uban inom para makatog gadugang hinuong kag problema. Di ba? Kani siya may gila ang ato ang night tool. Kung pananglitan kanang hagop kay ka sa imuhang trabaho kay pang night shift ka, nindot kay ni siya night tool. Okay? Or naka-jet lag ka sakay ka eroplano, bungol imong paminaw. Kani the best. Okay? The best ni siya night tool.
may problemas kasing-kasing mga kaigsunan, ubos ang imuhang kolesterol, mo fight may gala kining niya sa mga hypertensive heart declare. Okay? Yan. Alright. May gala kining mga produkto ani with melatonin. Registered kini sa FDA with FDA number kompleto. Nasampit. Mapalit kining niya may gala sa mga nangutana, no? Sa Tesco drug. Okay? Dahil sa Tesco drug, mapalitan ninyo. Mapalit sa Mercury drug without prescription. Why doctor's prescription? Pangingan nila. Sa Starix drug, L2 drug, Roa Pharmacy, Bangkirohan Drugstore, AC Pharmacy or ACT Pharmacy, Brea Pharmacy, Kusod Pharmacy, Remid Pharmaceutical, pwede ninyo mapalit. O sa uban pang mga butika, pangutana lang mo din ha. May gala na ay panultihon ng kayo manggod, prevention is better than cure. Mabalik tayo mas maguslanong mapaypalaw. Oras may gala sa radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 8:16. Balikan din ni may gala sa atong pag-iuban-uban. Welcome back. Ako gapon ninyo alagad sa kanginan Lindon Katulong po. Pag-iuban ka ninyo may gala hantod pag hinapos na to din sa itong tulumanon ang issue GST17. Sa taga komersyal ta, di yung ta kung may gala mo tubag ang tawag niya na inanawag niya, kani sige na lang sila balik-balik kung panawag. Okay? Sila daw kuno may gila service provider, actually call center service provider daw kuno sila sa pag-ibig. Siguro usa man sistema ninyo sa pag-ibig. Gina-segregate ninyo ang katong mga active o inactive. Di ko kasabot ng inyong sistema. Ako, doon ako'y ginahulog-hulugan. In fact, hantod sa pagkakaroon, la pagani ko kapuyo. 2 years na. Wala ko kapuyo na nang akong ginabayar. Kada bulan gabayad ko. Nihunong lang kong bayad, may galatong ginaingon nga moratorium tuman siya itong pandemic. Yan, nagdugang na po another moratorium. Pero without total moratorium active ang bayan. Pakitsik ko no palihog ninyo ng inyong mga account na ginahatag ng inyong service provider kunuhay nga gitawag call center. Okay? No calling. Ayaw na din na. Dito na ko ikuha sa kwan. I-check lang ninyo ba? Kaya disturbo kayo. Diba? Gingnan ta karon 2 lang ka bulan. Sa isa ka bulan, halos may gala 8 katawag akong madawat halos kay magpaila sila service provider tagon sa tunga solutions. Magitang pagtawag karon pag yung service solutions service provider ako na yung gibara na inquiry calling me para sa akong housing loan obligation sa pag-ibig. Ako gingnan niya dili ko delinquent. I have no problem with my loan. Nagabayad ko regularly bisan pagwa ko kapuyo na nangakwa ang balay kay under litigation tungod kay doon na may gilay kapuyo illegally. Okay? Pero gabayad ko regularly. Pakitanggal ra gud ninyo sa mo pud ang inyong sistema. Okay? Kami naman mi dire nami kada unsang karon adlaw yata doon na may pag-ibig nga rin. Ang akong suggestion mahapon sila sa amin mag-uban. Ang akong suggestion, segregate ninyo sa inyong IT katong active o inactive. Okay? Magsigig panawag, mag-offer anang ilahang say tawag anak nga klase sa loan restructuring. Kano mag-restructure, magkuha ko'y problema, gabayad man ko. Never na late. Di ba? Disturbo man god sige panawag ng ilahang kung gusto mo sa ako ang tanawan ninyo akong account Lindon Katulong kung naa ba ko'y baraw diha 2 years wa ko magpuyo
Kaya under litigation. Samo kayo ba, usahin na kay kuan, sige, panawag. Okay? Itanggal ninyo na, ako na tumingnan, duha ka mo katawag sa ako prior ani. Gingnan ako, tanggalan na akong pangalan ni nanay siya. Ano kasi, ang pangalan mo, in-endorse sa amin dito, lahat ng records na ganito. Remove my name. O ayan, tumawag na naman. Okay? Anong di man na ninyo kaya gihatag daw ko ang mga accounts nga ito. Hindi naman ko delinquent. Gusto ninyong basahon ako para makaibaw mo. Kung kanos alam ko gabayad ta karong pinakamag mo na po. Isa mo kan magukuha ng sigilag panawag. Ito. Asa ring mo lang offer ko nuhay. Asa man update yung pag-ibig housing loan via or special housing loan restructuring. Di lagi ko mag-restructure. Pila nakabuok ng ilahang gipadala dre. Sige lang padala every other day abot nga rin. Okay? Pila naka asa lang dong ko ang ito. Tanawa November 4 akong payment. Nya gabayan ko pag sila mag-reply nga rin. The other, when was that? Lunes. Sabado siguro to. Sabayan na po ko. Pero ga-reflect gari ang sa November 4 pa. This is to acknowledge receipt of your pag-ibig payment 1102 for Han. Ibig sabihin, housing account number. Di na lang akong lang. In the amount of 11,765. Kinabayaran ko na. Kasamok ba ninyo? Kaya ni sumagot na siging tao niya, taka lang panawag. Motong programa, lisig kiring-kiring. Ibagong may ganit ng komersyal. Istorbo ba? I-check ragudan ninyo, i-segregate ninyo na ina ninyo ng inyong IT. I-segregate ang gatong delinquent ang active. Sige, panawag. Dili lagi kong muabil, anak. Wa man ko'y reklamo, wa man ko'y delinquent. Ang ofera ninyo anang restructuring, katong delinquent. Wala man ko'y delinquent. Updated, active man ako ang payment. Katong ibasa na ako, ilang man ako, pag-ibig man Okay? Samukan ko sige. Panawag, usahay, manawag may galang naka-importante kay mga meeting, manawag. Abi ni mo kinsa, di mo mong tubagon, kaya abi ni mo kung sa ka-importante, kaya handa, siging kiring. Lahi-lahi number Bisag ipumbok nimo lahi-lahi. Kay lahi-lahi nga mga account pakuntisay kana call center mo pakuntisay na kung kinsay makauna nga mo okay, may commission mo na sila. Nasabtan nato na, no? Pero ang nato din unta i-segregate nila ang account nga active. Dili ang call center ang pag-ibig. Okay? I-segregate ninyo. Dili ninyo nga ihatak ninyo talang account nga na offeran sa inyo niya na nisig panawag sa mo kayo. Tanawan ninyo kung active o inactive. Delinquent or delinquent. Okay? Kaya nasabta na to na siyang offer sa mga inyo niya kaya kung ako'y delinquent, mabil ko Okay? Kalintanin mo tungkol sa mga payment nimo balik ta sinugdanan. Kung pilay na bilid, diha ta balik sinugdanan. Mo man ginahimo nila may gala ni aning sistema restructuring. Wala kay problema. In fact, ako ang ginadasig ni katong mga nagka-problema mong pag-ibig ninyo dina, i-restructure ninyo. Okay? Para musugod mo sinugdanan, kalimtan na itong imong nabayan. Kung unsay mga charges nga kalimtan, magsugod na pod. Okay? Pero ako man lang, disturbo kayo. Doon ako yung meeting may galang importante, manawag. Abi ko unsa, murag ka na bitawang, abi ni mong emergency, magsigig panawag, pagkauman-human, magpailag service provider sa pag-ibig, kay mag-offer ng ilang restructuring. Diba? Samukan ko ba? Yan, suggestions na ko ninyo Ipasegregate ang account na active. Ipasegregate ang account inactive.
Okay? Ipasegregate ang delinquent ug ang dili delinquent. Para dili mo makasamo kasol kayo. Oh, lang ako ang suggestion. Samukan ko ba? Sige. Pero ingnan ako, wala mo problema sa akong dili mo delinquent. Kaya pagpailan tagaan sa to mas solutions. Kung mauni kay solutions gyapon tong iyahang. So about housing, I have no problem with my housing. I am not delinquent. I've been paying regularly. Wala problema ang account ko. Tingnan ninyo. Sige sir, thank you. Kita mo? Ay, nako. Sige, so much na niyan. Very disturbing ba? Ang di baya tanang tao may makapalit ng butang na cash. Admittedly, utang. Gamit na ganin na itong Pisa pag mga abogado pamalit ng utang, inhiniro uban pa, except lang katong gusto nilang mag-cash. Halimbawa, abogado, trial, magsikag panawag, di ba disturbo kayo? Doktor, ay kung ginagay, doktor siya may di na lang mangutang, ano ba, nangutang na. Para sa panindot silang balay. Ga-opera na to, sige kang tawag. Disturbing. Advice ninyo ng inyong service provider, I don't na itong asa ng problema. Basta kaya ang suggestion ako, isegregate ninyo ang katong delinquent o dili-delinquent. Active o inactive. Para kato'y tawagan ninyo itong mga inactive. Katong delinquent, kato'y sige ninyo sunggala. Pilikit panawag, random lang, ataka lang, panawag din na niya na. Istorbo kayo. O sige, nahinaot ko, nakasabot mo. Mas may man ang panagsahan ato, may galang ingon na naon. Okay. Daghang mga sus Mariose. Sobra ko kapasinsyoso nga rin, pero nagsikig. Pero pag di kasabot ba? Kapila na akong giingnan, remove my name in your list. I have no problem with my housing loan with Pag-ibig. I've been paying actively. Walang delinquent yan. Remove my name. Katuna ko'y importante lakaw na nawag. Design from solutions ko nung yapon. Kaya na nawag na po. Pag-offer anang, ay sus Maria Joseph. No, ayan. Check ninyo ng inyong account. Pabida. Okay? Pwede ba po sir 6929 doon ako'y chronic obstructive pneumonia disease COPD muna kaning wala may contraindications ni kani atong produktong introduce nimo mas the best noon kay chronic pabalik-balik na obstructive siyempre nanay mga problema gyud na pneumonia so sir amping or ma'am amping kay ha kaya kani pa naman nga balatian, pag once mataptan ka, makasud ang virus nga COVID, simba ko ipalayo, tiwas. Wala ko nagadlok ha. Wala ko nagadlok. Pero istoryahan ninyo mga doktor. Kani siya may galang nga comorbidity, muli pinakakulba kaya ni matakdan kang balatian, matakdan ka ng COVID virus. Maswerte ka na, mabait si Lord kung buhayin ka pa. Sir, habang nandiyan ka at wala pa, huwag kang lumabas. Careful, maingat. Kini nga itong introduce nimo ninyo mga produkto. Napaka nindot para nga nimo. Ha? Dako kay tabang kining niya. Okay? Pwede kang diri ka sa Silipasil. Pwede kang diri ka sa Nitol. Okay? Cardiclear, basi po tungod sa imong pneumonia, may problema imong heart, pwede po ka sa Cardiclear kay para ni sa mga may problema sa puso. Dili sa gugma. May mga heart problem ka, no? Kining Cardiclear. Okay? Yan. Alas sige, irugtos pagpadayon nato din gingan na nato may asa pwede niyo mapalit kadtong para tumbok dayon. Pero pwede mo mangutana sa tanan nato nga mga
butika din na niya na. May gala sa mga concern bahin ani ini kawaman nato nga rin. Concern about nining ato ang mga produkto may lang nindot alang ninyo, no? Kining Sleepasil para mas nindot may gala ang imong tuog niya kuwang kag kay kuwang ang pag-extract pagpagawas may gala sa melatonin sa imong utok iyang suplementuhan dugangan to siya no to para ang imong may galang lawas laski ka. Kung laski ka dili kayo ka mataptan og mga balatian nga mo may galay ginasudlan ining coronavirus. Okay? Yan, ha? Tibawason, gusto na kong tibawason katong unang gisgutan ako labot dinhi. Sa sayo pa mga higala, ang Department of Science and Technology sa balita nga itong nahipos naggahin kini og 9.8 milyones ka pesos ha nga budget gobyerno ni alang may gala sa clinical trial kini base ra pod sa suhestyon may gala sa Manila Doctors Hospital na research na to ni siya now sumala pa may gala sa impormasyon na to nahipos mismong si DOST Secretary de la Peña kanayon nga minado siya nga taas pa daw kuno may gala dinhi ang pagpahigayon nila og mga pagsulay o trial sa moabot og 300 ka mga partisipante may gala nga ilang gikinahanglan lamang niani para ni aning melatonin. You see? So nganha ninyo mga kaigsuonan kining ato ang food supplement nga ginaingon sa inyo dako kay tabang nato in time pa man nini may ilang suliran na to karon sa pandemya. Okay? Tako kay ni siya tabang. Again, pwede ninyo may kala sa mga butika nationwide, o ganito mga ipanghingan na to ng hinga mga butika. Or, pwede po mong mo-text sa after na to dire sa atong text hotline personal na ko 0907-121-8504. Balikon ko 0907-121-8504. Pero kung gusto ninyo may gila dire while naka-onboard ta, no, o naka-program ta, mahutana mo para matubag na to, pwede pod. Or sa mga ubang concern sa 0922-242-4802. Iyan na may gila text at line sa Radio Rapido. Okay? Sige. Lala, irong may gila din sa atong pagpanayin panaguban-uban. Good morning pod kang Ma'am Jocelyn Billones. Good morning, Sir Lindon. May agak. Si Uncle Leonardo Sihuela, si Uncle Andong. Atong si Leonardo itong report sa amin ba si Andong daw, si 20-year-old birthday karon. Pero kani siya may gila ko ang pamaguning millennial pagamay, Nards na lang. Cool. Si Uncle Nard Sihuela. Cool morning yung paniya diha ninyo. Maayo pa daw ang ubukol kay mugahit pa. Ikaw ko lang. Abot lang. O ilabot. Alam mo din. Talaga ko lang. Ikaw po da, maayo po ka muli-lit day. Anyway, lit sa mga Facebook post. Alright, ngala sige. Erog na tadi ni Megala sa atong pagpakiguban-uban sa pagpadayon nato din ni Megala sa atong tulumanon. Ang issue 10-17. Kaya dito, dagang mga text messages. 2446. Sir Lynn, good AM. Mangutana unta ko, sir. Nadili ba daw ko dakpon kung maghatod og module? Taga Bunawan ko, sir. Akong ihatod ang module sa Panakan. Kay sa Bunawan man akong apo ng eskwela. Ang akong if impas, Huwebes pa man. Og Martes, Miyerkules, Huwebes, dili. Kung Huwebes ka, ang partner ng Huwebes, Martes ug Sabado. Okay? Add number, EB number kay. Kung imong ipimpas is Huwebes, niya Huwebes pa man ug Martes, Miyerkules man good. Karon Miyerkules. Dili Martes ron, Miyerkules ugma pa. Miyerkules karon ugma pa supposed to be. Ganun nga na naging kinahanglanon pod. I think dili man pod mamalit ka. Igor ra man ka maghatod. Basta
na makakaikuan QR code katong DQR. Ipakita lang na nimo kung kuan gikinahanglan. Ingnon nimo pod nga kini siya dili nako ang kunan dili nako tigawas karon. Pero importante sa eskwelahan man gud ni gamiton. Ihatod nako ni sa akong apo, sir, ma'am. Di ko mabalit og tambal, di ko mabalit og pagkaon, hatod ko lang ni. Ikaw maghatod ani mo, balik na pug ko. Pasabta lang. Ang importante lang na akay QR code kay para matrace simba ko ug unsay mahitabong dangatan pananglitman. Okay? Ana na siya. Advice na to may gila para makalusot mo. Importante kayo sa may estudyuhan sa imong apo. Nga naaman sa imo di ay ang kanang ilahang estudyuhanan, module. Importante pa naman ang module karon. Di ba? Yan. Toto 79 good AM sir. Tanang butika available na ang melatonin. Okay? Kani dili melatonin. Tulo lang ni Sleepasil, dili melatonin na, di katagaag melatonin. May maliglig melatonin. Usa sa mga ingrediente ani kaning melatonin. Sleepasil, sleep as in tulog, sleep is double EP, na dugangan nimo A is IL, Sleepasil. Yan. Okay, with melatonin siya. Yan kaning isa, night ko as in night, gabi nga spelling, no? NIGHT, dugang ilang OL, nightol. Ayan, with melatonin gihapon. Ang isa, carb D clear. Clear as in klaro. Okay, na carbi as in carb tapos butay I carbi. Clear. Ano lang, dili melatonin ha. Wala yung melatonin may galang. Kana siya ingredients sa usa sa mga ingredients lang unod niini. Okay? Sige. Nas mga butika ako nang hinganlan may gala ang mga butikan pwede ninyong mapalitan nito. Okay? Sige. Now, kung unsa galing dito mo text unya sa 0907 personal na ko na 1218504. Basta concern kalabot niini may gala atong mga produkto. Okay? 4483 good AM sir. Dili man dakpon ang maghatod og module kay naay certification nga gihatag ang school. Mo ba? Patunay nga nag-uli ka o nag-ulit ka og module tayong sa pagbasa. Thanks po sa info. Wahatag di daw kunong certification ang eskwelahan. Nga naman si tatay o nanay nga senior siya, senior unsa ba? Apo eh. Pero it does not mean nga kung nakay apo senior ka na. Okay? Kaya ako daghan na kay kog apo. Nanapod gani akong gi-welcome karong adlaw. Gipakatao may gila ang isa duha tulo. Ipap mo ko sa akong apo. Okay? Duha ikalima na akong apo. Gipakatao kaganina may gilang kadlaw. Diri may gila sa usa sa mga ospital nato sa atong siyudad sa Davao. Pobre lagi ta diya ra sa SPMC. Oy, attention sa taga SPMC. Kanang ay po ninyo bastusan ang mga naadin ha. Basi gatuo mo kay tanan diya sa SPMC. Pwede na lang ninyong mga pobre man ta pero dili ta gi-deserve nga babuyon bitaw kang tagad. Okay? Ayaw ninyo sika-sikain ang inyong mga pasyente. Aniyan ha, diha. Okay? Doktor. Okay? Ay ninyo sika-sikain. Okay? Kanang naa sa ospital, ilabi na dunay mga gipangbati. Ngayon na sila o mas maayong labing maayo lang imo na kahiyong-hiyuman. Pero kung unsa man siya may gala, gamatan sa pagkapasyente diha. Kaya nidagop sa ato ang ospital sa gobyerno, serbisyuhin ninyo. Di ba? Ayaw ninyo babuyain ng bastusa. Kaya nagtuo mo, tanan nga naalin ha, inganao na lang ninyo kay, sa nagwaya ni, kuhan ka, kanang lupa, kung sabi tawag na bitaw. Ayaw. Okay? Ako lang ang hangyo din ha, kay doon ako'y naobserbahan, nag-report sa ako, kaganina lang, diyan nanganak ang ako ang umagan. Kaganina ang kaadlawon. Mantakin mo naman, siyagit-siyagitan ka.
pagkaway batasan. Porkit doktor ka? Di ba? Ayaw. Kung doktor ka, professional na. Professor ba yan ang imong isikit-sikitan? Registrado ba yan po na siya nga sa ilang profesyon? Doktor ka, tama. Pero kung kakaagi sa iyong profesyon, kabalo kang doktor, di man po kakabalo silang trabaho. Kabalo ka mag-examine na ng mga unsa-unsa niya, di man po siguro. Di ba? Registered medical technologies na. Ay, hindi bastosa. Ayaw, it is not because nga na, ha? Ang ato din na, ayaw ninyo, kung unsa man ang tao na butikmot mas pananaw ninyo, samot siyang butagin ninyo o respeto. Because respect begets respect. Okay? Ayaw ninyo baboyan ng mga tao. Isulod porkit ospital sa gobyerno ng to, umuwi galing anak na lang ka butikmot. Bisan pag butikmot, ayaw ninyo ganawa. Gusto kang respetohon o parespeto. Pila na may bangon, sir, ma'am? Kailang yan na, soft ba? Diba? Ayaw, porbida eh. Magbinastos man mo. Ingana mo raise up sa inyong ang ginikanan. Pagbaton mo respeto. Kung gusto mong respetuhon. Okay? Daghanang mga babae daw na eh. Babae daw naman doktor. Sigit-sigitan ba na naman ang mga pasyente? Kaya pag-ingana, Dok, noon sa tawag ka. Eh? Dili na part sa pagpanerbisyo ni mo din na. I mean, kamaluta karon pa na mo na nga, kulang na inyong mga lahi. Tungod din yung pandemya. Nasayod na din na nga. Pero, ang inyong profesyon ng isudlan, para sa tao eh. Mutabang mo. Privado man o sa gobyerno. Kung sa inyong wala ta din na, ang respeto lang. Okay? Pag respeto mo, magbaton mo respeto. Porkit ang kuko pananitan, hugaw, dahil yuta. Ang inyong pananaw din na nga. Unsa kung karon ang iyang yuta dahil may gala halos 1,000 ka hektarya. May yuta ng kuko. Kaya pananaw na mo ingana din na murabag mata pobre. Ayan ninyo ganaa. Ha? Ilabi na sa di manta na siguro pila lang na kabuo. Pagbaton mo respeto para marespetuhan pod mo. Kana lang pag imong doko, it's irrespect. It is not on you, it is because of your profession. Kisa man ka, abi, kung dato ko, pakialam ko. Because of your profession, kayo do. Di ba? Lili ba na ingon niya na ang tao at imanan ninyong maayo. Kung ingana mo i-roast up sa inyong ginikanan, sa ito pa inyong ginikanan, wapoy pulos. Di ba? Wapoy batasan. Hindi, asa man na mo makuha. Kung ingana imong batasan, mo pwede batasan yung ginikanan. Kisa may first teacher ni mo, di ba imong ginikanan? 43 minutos na nakalabay ang alas 8 ang taknas kagabion. Kagabion ala kabundagon. Ingon is 6678. Loy kaayo sir ang mga pasyente ana sir. Naapay sakit singkahan pa. Mabitaw ang uban di ba na makasulti labi nagi ka din taon sa bukid. Ang ila na unya ka lang. Makagawas umuman kung pasan ko karmalay. Nganong naana sila? It is because ani yung mga problema. Ako, nagkapanawagan ko, kaganina lang ganyan, dungog ninyo. Yung naong na modresilo. Ang gobyerno tinuodan na. Pero, na yung mga komponente may gala, diha sulod sa gobyerno, nga makahatag o makapanglingan nyo, kumbaga, sila ang mag-recruit may gala, nga nung wato ang tao sa bukid. Nga nung mag-armas, tumod, para itong ingon sa kamatayo ni Kulyamat. Ingon sa iyang inahan, namatay ang iyang anak, iyang kalipay. Kay bayani sa mga lumad. Kay dagang higayon kuno nga nakit-an niya nga ang mga lumad kuno nila kaniadto dito sa ilang dapit sa Surigao. Doon na kuno may galay pang pagpangabusa. Kini ingani
dili na matang sa usa ka pagpangabusa. Di ba? Ang akong punto may galangingon, mo nang dunag yun ng matawhana, kay dunay daghang mga abusar nga gihimo diri sa patag. Naa pa naman sa gobyerno. Pananglitan lang, kana ni nagaligid-ligid. Gabuhat may gala sa ilahang mga pasyente. Ang pasyente, usahay, in taon, ang grabe na. Bawal magkamusulod nga doon kas gawas magsig panawag niya. Di ba nakasabot kay tao ng ubang instruction kay magbalik-balik niya. Yanuhon galag kasaba. Ngayon di madaga ang instruction tarong. Ngayon kasabaan man. Part ba sa pagsweldo sa inyong pagpangasaba? Let's say mo. Huwag may mga baptasan, animal mo. Kainis mo kung may mga batasan, klase mo mga empleyado mo sa gobyerno. Okay? Kanay siya may gala. Kita kakampanya ta balik na sa gobyerno. Sundo na ito. Kung na sa alaga sa gobyerno mga tambaluslos. Mga biset. Diba? Kainis mo. Perting paningkamot may gala itong presidente. Na para tunhay ta. Kamong galagad nga naa sa ground, kamoy mga panuway mo. Kainis mo mga taong klase mo. Di ba? May mga batasan. Muna sila gi-rose up silang ginikanan. Ayan. Sir, saan naman to? Sir, kanang lahi po niya palahit ta. Kanang voters education ni Congressman Alvarez, sir. Dili ba gamiton unya na sa pagpangatake nga tukang presidente o sa iyang posibleng i-endorso ng mga kandidato ayon na. Ito, good nga imo nang naisgutan. Dahil kung tataw mo na. In the guise of ingno na itong pag-edukar may gala sa mga botante para sa eleksyon. Pero diha niya may gala gamiton ang panahon. Kunuhay nga, mamunigiingon niya. Napalpak ang gobyerno. So mag-edukar siya may gala kay kining atong pandemya, mutabok pa daw kuno sunod tuig, bisan hangtod na sa eleksyon. Basin daw kuno may gala makapili tao katong mga kandidato nga way itlog, walang bayag. Kaya gusto niya ka nang may bayag. Di ba? Naibawa na to may gala usa ka impormasyon atong nahipos. Hoy, nagpatapok kuno siya may gala. Hinapa din tapok mo niya. Nagpatapok kuno may gala si Congressman Pantaleon Alvarez. O usa ka tapok, agoy ka ito violation na po ni. Siyempre magpatawag kag meeting, tapok. Di ba? Ayan, violation na po na may gala sa ITEF. Nagpatapok siya may gala lo kuno mga mayor diya sa Dabnor. O iya may galang manawa ha. Ang impormasyon nga itong nadawat, iya may galang gisaysay kung giasoy unsay tumong ano kuno siyang ibalhin may gala sa reforma. Abi ko bag voters education So halata na. Kay dito may galas mga tapok murabag mubo nga pagkaistorya iyang gibirahan may galas Presidente Duterte ning singaw na do. Dili kanang naa dinha ni tambong anang imong tapok-tapok taminaw ra nimo naniid ra na nimo. Iyang gisaway na pod mga higala si Presidente Duterte kay daghan kunong mga programa ang wa daw kuno mga higala matuman. Mo ni ingon sa atong informante.
nga nagpatapo kuno siya, nagpa-meeting mga higala sa mga mayores daw diya sa Dabnor. Tinuod ni Mayor, mga mayores diya. Alam mo, kung tinuod ni siya, nga nagtapok-tapok mo din ha, pasig doon na po'y violation o niya na sa rules on tapok-tapok. Diba? Na, ikaw na mutana nga rin, kung doon ay voters education nga yang gimo as yan ang confirm daan may gila nga nag-voters education lagi daw siya. Mag-voters education na lang. Pero nitabok siya may gila sa reforma. Amot unsa klaseng voters education. Pero dito sa tapok, ang dayag may gila nga impormasyon nga nag-leak nga rin nato, no? Nga gisaway na pod ni ini may gila si Presidente Duterte kay daghan kunong mga programang wa matuman. Ibutan ka na lang nga dunay wa matuman but at least nasugdan. Pero mas daghan may gila ang halos na human-human. Okay? Napatuman gisugdan man lamang lisod. Example, kanilang may gila pag wala sa korupsyon. Di ba? Kani may gila nga programa sa ato ang kasamtangang gobyerno. Tataw og dayag man nga kampanya sa atong gobyernong ni Presidente Duterte nga one on ang korupsyon. Pero nakadukot na ni. Mao bitaw may gila mismo pa si Pangulong Duterte nakamatikod ganunay milagrong nagakahitabo dahil sa DPWH. Di ba? Na, unsa man na siya nga doon na kuno'y korupsyon, di ba? Mato sa Presidente. Nga dapat imbestigahan. Mabitaw ni sulod na may galagaron ang Presidential Anti-Corruption Commission. Daghana sila may gala nga kinini ang ahensya sa atong gobyerno. Naghimo may gala og special task force mga gala si Secretary o DOJ Secretary Minardo Guevara nga mo itudlo may gilang head nga maggukod ini may gilang mga gasigig pangurakot diya sa ato ang gobyerno. Cleansing sa atong panggobyerno isa sa mga programa may gilang ni Presidente Duterte. Tama na. Kung doon naman may gilay inuntang wala mahuman usa sa mga programa ni ini ang pag-cleanse. Di kita mahuman-human hangtod mga igalang dunay mga kurakot na kapatago. Di ba? Di kita mahuman. Mawitaw may gila kani nga impormasyon ato na hibawan. Kamu mga mayores, wa ba mo masayod nga si Congressman Pantaleon Alvarez diya sa Davao del Norte's 1st District nagkanayon siya nga kanang proyekto niyang tulay diya niabot na og bilyones ang pondo ana. Wa ba mo masayod? Kamong gipatawag, kamong gatapok-tapok kay kamo may iyang itug-anan sa iyahang ambot og bot-bot bana. No? Gisultian magamo nga si Presidente Duterte sa iyang administrasyon daghang mga programa nga wala natuman. Ibutang tanan na sa kadaghan mga igala kung naaman way natuman wa matuman pinaka minimal siguro kung naaman. At least ang uban na human o ang uban na sugdan o naan na may gala sa portion para sa pagtapos. Muna bitong hatag ko classic example. Korupsyon. Una-una ni mo may gala pagsugod, lingkod pa lang ni Presidente Duterte daga na siyang namatigdan may galang kinurakot yun na. Di ba iyan ipangtanggal? Pila ka mga ahensya may galas gobyerno. Nga daghanang ipangtanggal. Daghanang mga nausap. Programa ba ini may galang korupsyon, anti-corruption. Di ba?
Karon, kung naaman o galing ni siyang niya, dayag og tataw na, tanong, iyan ba ay usa nga matang sa voters education? Di ba? Manong isang usaon niya may gila pagpangulipas din na pasikrito nga iyang ginabirahan si Presidente Duterte. Pasikrito. Napakasimple manggod may gila pag discredit sa mga kandidatong endorso because niya pa ang 20 ang registration o sa tawag filing of certificate of candidacy sa 2021 butang na dako kay bagay may gila kuno kini nga ngayon nato may gilang bantayan kay basin unya kuno daw nga sa eleksyon sa 2022 makapilit ta may gila o presidente, importante daw presidente ingon pa niya kanang may utok pilitan may utok di ba? Ako na siyang ginabalik mga higala tungod kay kini siya indirektamente matang pag-atake kang Pangulong Duterte na paringlitan aning singaw karon wala kay matago so sige inanta mo way matago nabay matago ingon pa sa atong informante sa ilang tapok daw kuno ambot pilapod kabok ang mayor ang mingadto iya kunong gisaysay na to nga kuno daw daghanang programa sa Pangulong Duterte ang wa matuman siguro kung naaman may galay wa matuman ingon ta na lang kung 100% ang gusto niya kano sa siya nakadungog sa tibuok Pilipinas na tayo na sa mga nasod nga ang programa may gala 100% tanan yun na adiha but at least diining kasamtangan again sa ako nang ikaingon halos tanan nasugdan o ang uban nga humana di ba? Kung si Presidente Duterte may gala bulastog pa ni total naman sa pamay-may kuha niya patapos naman na siya di ba? Di na namuliho pero tanawa gimando niya may gala ang pag-create o usa ka task force nga mag-imbestigar may gala sa mga korupsyon nga nagakahitabo sa gobyerno di ba? Kung kana ka pasagad total sa may mawa sa iya may gala din nga patapos naman siya ang konstitusyon gaingon man nga di na pwedeng makadagan sa pamina sa iya kung matulang na bahala mo din na unsay buhaton ninyo dili na akong problema kay kung masakpan mo kamo ra may makasuhan kamo ra may mapriso pero si Presidente Duterte gaingon akong pormahon sa sa ka task force ug I am appointing DOJ Secretary Minardo Guevara to head the task force. Pasagdanan niya kung kinsa iyang mga kauban ng iyang iuban may galas task force purposely para mag-imbestigar sa nagapadayon pagyapong korupsyon taliwala paman sa paningkamot ni may gala nga daghan ng mga nagapapha dina sa gobyerno. Padayon pagyapon na. Di ba? Una nga itong ikaingon mga kaigsoon na to. Dili tanan walay perpekto nga mahimo may gilang presidente. But ikumpara naman po nimo sa mga nakalabay mga nagaging presidente. Siguro after minus Marcos na lang. No? Kaya di rin naman ta kuno ay pag after Marcos pabag-o nang daw kuno ta. Gikan adto. Ug hangtod may gila sa predecessor gisuna ni Pinoy. Naon sinahitabo sa atong gobyerno. Di ba? Galimin tas korupsyon. Dili tataw may ilang ubang mga administrasyon sa ilang isyu, sa ilang baruganan, sa isyu mga higala sa korupsyon nga nagagahitabo sa gobyerno. But si Presidente Duterte na ang pinakatataw, di ba? Ug bukal siya may gila sa mga korupsyon nga nagagahitabo.
Di ba? Dayag og tataw na. Samtang naamay nila sa mga programang ginabuhat sa Pangulo, gisudlan pa tamay galag mga katakot-takot kabatang sa mga trahedya. Imagine, ikaw daw di ka maplit, anak. Bagyo ga sunod-sunod may gala tulo ka buok. Halos puros destructive tayo. Gihuplaan pa tani ini may galang pandemya nga di ka kasabot kung unsa nala imong himuon. But ang Pangulo were able to manage kung paunsa may gala mapadagan ang gobyerno, matagan og tinusbawan ang katawhan, at the same time mapatuman may galang unsang angayang ipatuman to contain ni ining gitawag na to may galang pandiabaltian nga SARS-CoV-2. Unya, grabe nang mapod. Kaya nga tayo nagtanong, kung meron kang ganon, anong na itulong nga? Wala tayo oras. Mabanos na may gala ang tuluman ng uwi ko todo, kauban news rapido istong mga kaitsuna na to. Daga pang mga messages nga ripandi na nato ni yun maapas ko sa kung saan. 8491 last na lang. Good morning. Kana si Alvarez, nagtoko na live partido kay presidential election baya nga mga mo kandidato pagka-presidente. Mudikit mangyud na sa grupo niya kwarta na pod. Ambot lang pod. Mawa? Kanang imong panghuna-huna basin siguro og napog kay gibasihan. May gala pasalamatan lang nato ang tanan nga mga bilangkob sa Radyo Rapido. Ninyo mga binati suking matig paminawan. Thank you so much. Sa among General Manager Atty. Nick Banga, sa among KBSI Consultant Rapido Istong Nestor Caballes. Ako ninyo alagad sa kanginan lindon katulong magpasalamat magbilig sa kablipayong buntag dalay ko ng Diyos.